Kay makaiksyonan niya ta sa kuang channel Apang Lunano no di ata sa dao. Oh, nagpila tungod kay lisod ang bus karon diri. Nihit kayo no kay adunay LTO mao gyud ni mahitabo diri sa terminal sa dao kung na LTO. Maglisod mig sakay pauli sa among destinasyon tungod sa panahon nga adunay LTO no. Way makadagan nga way lisensya way permit o sa pingalan ng way kumplito kapili sa mga bus adlok silang madakpan kinilang series mo'y nagdagan mga kaigsunan. Nagpila miyari ani paduong namin pauli naglisod mi og sakay kaigsunan mao nahitabo diri basta na LTO. Nindot kayo kay lugar ang mga lingkuranan o way bahong agos nga imong masimhot tungod sa hapsay ang ilawom sa bus. Ani nagkukutob, daghang salamat og please subscribe mga kaigsunan.